May drama ita dito manang biyan nga drama kat kapadasan ni Cubs at Ernesta sa napudno anagan amay patangatang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba iti amin, hello mampay kada Milagros Nanalis dita Oman ni Frozen Heart dita Oman matlang kanewarli to Ibarra dita Ignacia Tarlac. Kastimanti ko na ni Cubs at Ernesta. Dir man ang biyanang, kababain man ngam nasumok ko tinakisugal, kat day tati na magbalin kanyak analaing nga artista. Tangamin, kabalaktag pamarang masakit, nga oray nasalon atakmat. Tapno makadiskitarak laeng iti pagsugal ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Umayak man, Benson anak ko. Sumrek kayo na. Benson anak ko. Umayak man, umutang iti kwartam, no, at tatanay. Nagsakit man ti tiyan ko. Ni, kaano lay di inikan kayo iti kwartayo Awadin na, nagastos ko. Taing gatang ko iti agas ko. Apay ngagsakit man ang tityan nyo. At naman siguro kinan nyo abawalan. Ay, diya mo nga rod maiwasan timangan iti bawal anak ko. Makaramramanak nga midnukwa. Kuyugan kayo lang na mapantay iti doktor. Tapno maamuan tayo no apay ngagsaksakit man ang tityan nyo. Ay na, uray di nakuyugan ay tanay. At dapat trabaho. Sayang ti aldaw mo no aglangan ka anak ka. Sino nga rin ti kadwayo ngagpa-check up ngay? Naimbag na masango ni tatang timang kuyog kada kayo. No, di na masangaw agpakuyog ak iti sa balay. Kad may sak ka ba ang lakmaw turay may sak. Mabitla nga rin, tekan kayo ti kwartayo na. Dolor anak ko. Anay ko. Nini, apayan na nang. Ay, Anyat nasakit kada kayo. Umunod kayo Nako, nasakit ti tiyan, kansikit ko. Mariga at anak amag na. Nalala, ito gawyo. Hagyaman anak ko. Imayak ta umutang ako maiti kwarta manak ko. Pagpa-check up ko kuma. Apay, naibusan te agas yo. Huwag nga raw anak ko. Iso nga ay agsak-sakit man inti tiyan ko. Nalangaraw te nakgumatang iti agas yo. Inalayo te reseta ti agas yo. Ay na, siya kunti mapan gumatang. Diyak kayat amataktak ka, anak ko. Amaw ka makumikom ka. Agpakuyog aktaw ken ni tatang yaon. Anya, malangaraw te kang kayo iti paggatang yo iti agas yo. O anya nana, nakadawat ka iti kwarta kadagiti anak mo? Wendar na, daytoy man nay, Inartista ak manon ida. So nga inikandak. Mayat nga rod, nana. Paadun taday ta kwarta. Pagtriplyan ta. Ang mga nuad-adupay Sige nga rod. Pagpwestuan ta abandangay. Saan adito'y kalsada? Tamadlaw data dito'y. Mapantay jay balay may nana. Uray tag may saak itay jay. Sige nga raw. Dumagas ta iti merienda ta dita store. Tama nga no mabisinanta. Sige nana, tanay. Awan mamerienda iti balay. Nagapwa manang si ka Ernesta. Kanayon la marabyan ka. Ay na, di ka nagungay. Tada pa sa lubong ko kan ka. Atoy, inggatangan ka iti kamisita. Nangalam iting gatang mo ngay. Ay, inggatang ko tayo inted dagiti anak ta. Pagpa-check up ko kuma. Ang naimbaga anak mo tad. Iso nga, in market ko na. Anya?
Anya ngay, nagswerte tama na, indar na. Ay, awan nana. Awan swerte ta. Bumawi tanto inton maminsan. Lukas ta. Naabakan tay inted ko akwarta. Wala na. Ay, agmalmalasak nga agay. Ayam itangal daw. Ay, sayang nga rod. Ano kasta? Sana bale, bumawi tanto manen nana. Ken sana bale, taadaing gatang mo iti sidaan nyo ken nilakay mo. Ay, wamukidi nag-grocery akpay. Ken nakagata nga kitibado may ken nilakay. Wen, iso adi kay maup-upay nana. Taadaman tiyempo ang maabak tayo, adamat lataal daw ang makabawi tayo. Wen, ba't kedi angam kasanungay. Awan pagtayatan ano sumarunaw ta na ikisapmutain. Agremedyo ka manin anana. Pasensya kan. Tawan mo't amok a pagdiskitaran iti kwarta. Naimbagkin ka. Taada anak mo nga agsusweldo. Sana bale. Ta binulan nga ikanda kami dagiti anak may. Dumawat kayo kit di manin anana. Alala. Tamang panunutak no anya manenti pambarko kadakwada tapno makadawatak iti kwarta. Pangusaran nyo manan iti kwarta, nanang. Ay, pagpacheck up ko man ni tatang yu tanay. Natudok mo ton iti lansa jay sakan Ha? Ni, apay ngay? Kumusta di sakanan ngay? Ay limtig nga raw anak ko. Kunak amapan kami ije ospital ngam di na mo kayat. Taawan ka no ti kwarta. Mabain nga men amang ibaga iti kwarta kada kayaw nga anak may. Ay sus, ipantay nga ro di ospitalan nga tamangan no aginfect di sakan ha. Ay madanaga na karudan ako. Agam oray siya klatan ti mangipan ken kuanay ije ospital. Kabailak. Basta mangted ka iti kwarta taramaten may nga agpa-ospital anak ko. Naggapo ako ni Jay Balay da Dolor akabsat mo, Benson anak ko. Napanak di mawat iti kwarta na. Tay pa ospital ko ni tatang yaw. Natudaw iti lansa jay saka nakalimtag. Anya? Kasano natudok ngay? Jakman amaw iti dayjay nga amayaw. Natangken tumo ngamin ti ulo na. Uray na sip-sip nga tila aramidon na ijay likod ti balay. Tila agmarmartilyo ti kukwaan na. Ay, anya ngay, natudok laki nga rudain. Esos, madi ano mabaybay anday jay? Isu nga raw nga ipan ko kuma ijay ospital anak ko. Ay, madanaga anak. Amagan no ipatay na dayjay no mabaybayan. Sapay awampay nakasaga na alungon na mait. Kilay bagbagayo mat. Ay na, sapay ada trabaho kita. Kuyugan kayo ko maamang ipa-check up ka ni tatang. Sana problema day ta. Nakabailak mo't nga uray siya klaang timang kuyog iti amayaw. Basta ikandak iti kwarta nga ramaten may tanay. Kurang jay inted ni kabagis mo. Nainayo na mo basiton anak ka. Tapno adamo ikaan may. Kan sigurado nga adaw ti magatang nga agas. Kan amangan kit di pa'y no makonfine. Ala, mabitla nga raw, tekan kayo ti kwarta, nanang. Ay, lakay, agrupat ka, darasam. Nay, apay pagrubatan nak, papanak. Ay, mapantay jay lugar da kabagis ko ije probinsya. Ay, natay ka na ni ipagkaw. Anya, ni ipagbo a perlita. Apay anatay, anya timpatay na. Nataki ka na. Iswa darasam, tama pantay jay. Kasanungay na iti dingway. Ay na, di mo pagproblemaan day ta. Ibilin ka kadagiti anak ta. Isudan ti makaambaw iti day jay. Saan da masangaw, tada trabaho na. Ay na, siya kaunti makaambaw iti day ta kunakmait. Alan, darasam,
Agbalon ka iti badaw. Agawid tantaw no malpas ti tabaon. Adto'y ti bayad may barok. Yala, dumsa agtad lakay. Maway, Ay, nay. Kaslawan mo, tao di tabalay na bayaw. Awan sama ti aglamlamay. ala, mapantan di tabalay da kabagis ko. Naipumpon sa mutan ti umay talamayan bakay. Umay kaki din, kanay, mapanan ti oras. Ay, ipag Ernesta! Alaya! Nay, asino talalya abirat? Kwa, di mo natay ka na abirat perlita. Anya natay asasawamot? Kakaiso na napigsa ka na sa lunatak pailan. Malala, sumra kayo kay dinabel. Ay, agyaman kami, ipag. Nakayumot gayam na ita, kabagis Ernesta, bayaw. Oy na, naimpagmanta, nakapasyar kayaw. Ay, uwan, tako namat ngamin, tayo ni ipag. Anya na tayo sasawamot manang, awan mo timpagbagakakasta. Hindi na mo imawag ka? Anya, ay na, di mo naawatan dyan bagak Kunak, na tayo di kabsat ni ipag mo, kunak. Aniya? Ay, si Kamat Ernesta, tuling ka bakbakitan. Nagdardaras naman lang ay may dito yan. Nalasa na balin tapagpaspasyaran nyo matan. Kan intay tumakilamay di takaruba atap nga da serbitiyo umayaw. Agbati ka pa'y dito'y lakay, wain. Urayom ti pumpaw. Takababain mo't no agawid tadagaws. Anya, paparamngay. Inakitaan dagiti napanawan ta ading wain. Agsubli akto mo laan. Basta urayon nak, wain. Ay sa, si kanti agbatay ta siya ti agawid. Si kanti agbate, kunak lang nga rodan. Apay, di ka makaawat. Ha? Agsubli ak mutlaan, kunak lang nga rodan. Dala, agbati ka. Iliwam mo, da bayaw kun abirat mo. Kasanon na maamuan dagiti anak mo, asaan apod no an hospital nila kay mo, nana. Ay saan? Tawan nila kay Kuya Balay may adda ijay probinsya. Ala nga Rod, di kay madanagan. Tapaadun tayo, ti kwartayo. Isuro na kuma. Tapno, oray siyaklatan ti mang paadaw iti kwartak iti online. Ay, saan nana? Narigat no masuro yu dayjay. Ken marigatan kayon ama isuro, tabakit kayon? Alang araw, ang jakpay lagaw awid ijay balay may. Tamangan no mapandag iti anak ko ijay. Kan tila damdamagan da kanyak may papan iti amada. O sige. Umay kayo payla dito'y balay nana. Awan problema iti dayta. Manang Dolor, awan mo't nananang kantatang iti balay da. Di magasak ta kumusta at kumanitatang ngam awan mo't tao. Ang mga no daday di ospital Jakmat nga rod amaw no sa dino nga ospital ti ayanda. No sa dino tinaka-confine na ni tatang. Awagak nga rod ni nanang ngamdya mo makuntak. Gusto ko man da cellphone ni tatang. Ngam di namot ngamin amot ti agupirit iti cellphone. Agsubli ka man no malang bareng agawid ni nanang. Awan. Naabak jay kwarta tayo nana. Nakimus. Anya. Apay ngay. Agsasaruno mo ti panakaabak maun. Adado mo ti abak maun ngam ti panangabak mau. Han nga rod. Mas dawak mat nga rod nana. Nalaingak mat ti kunak ngam. Hoy. Awan matlatta. Kahit kasano nga ruden nga sayang jay na ipaahabak mo Sumubot ta nana. Amo kon ti aramidak na sumaruno.
amo kung titiknik. Inadal ko na yung baket. Patsik nga iti sumaro no, mga bakakon. Agtriplenton titayata nana. Ay, pangalaan tangay manang iti puunan ta. Kat dumawat kayo manan kadag iti anak yu Uray, tati amo da kat ada iti ospital nila kay mo. Nalaing kayo mo't nga kartista? Ay, makamu kayo nga diskarte. Ay na, anak ko maopera ni tatang yaw. Anya? Anya't maoperakin ko na nang. Kan, apaya saan mi makontak ti cellphone niyo? Nadadaan siya cellphone ka. Iso nga imbulang kun Ha? Bakit? Anya't maoperakan ni tatang? Ay, jay tiyan na. Tanaurnong kanon ti baton kakanat ti sakit na. Sa bali pa'y jay limtag, asaka na. Ay, dakal madan ti magastos anak ko. Sapay awan ko kwarta. Orayan dak, kasumuro tak iti ospital. Isa na anak ko. Ay na, mataktak ka lang no sumurot ka. Sa nabalay ta ka ba lakmait abantayan ni tatang yaw. Hig mo ki identi kwarta no, ada itin mau. Tama pa na kaw nanak ko. Agdardarasak tanay, masapol ka no nga maoperaan ti amayaw. Sige, mabit lang nga na nang. Ikan kayo ti kwarta. Ngam sumaruno akto iti ospital. Nayunam ti itid mo anak ko tanay, kurang ti intid jay kabsat mo. Ay, una yan aya. Aggigidan magtan ti sakit ni tatang. Isu nga raw si jay amayaw anak ko. Ay, pag tinulungan nyo agastusan tanay, awam makukwartak nga main. Nalangarod ta kuyugan kayo na mapanay di ospital. Ay, sumaruno kayon ton itikabsat mo. Umuna akong tanay agdardarasak. Di ka pa'y mo nakadigaws ka nakasukat. Itid munti kwarta, takasapulan o na yun jay amayaw. Nalangarod mabit lang. Angam ibagayo nga rod ano sa dino nga ospital tayan ni tatang. Ta sumaruno kamin to. Ay, na. Medyo dakkel ti puunan ta ita. Dakkel ti mapangabakan ta. Lalaingom nga ruda. Tapno makasubutan iti adaw nga abak tadar na. Uy, nana. Danag yun ay, O anya manang. Nadamag mo, no sa dino abanda ti ayan ni tatang dito ospital? Awam mo ni tatang dito nga ospital, Benson. Anya? Kat dito'y matimbaga ni nanang nga ayan na. Huwag nga rod. Imposible matulungan ta. Tagpada mga ospital timbaga na kadata. Ay na! Ay, kamao dyanan na, nangabak na mula ang gindar na. Iyaw! Wen na. Iso nga, orayan dak dito'y wan. Tainak irwar, tinapangabakan tayo. Ay, sumurutak mutdar na. Saanan? Agbati kayon, mabiitak lang nana. Ay, mabalinsa mo ti J. Store. Ay, awanan. Nabayagan na sa andang agpapakas out ijay. O sige nana, tamapana kon, wen? At dati inayo di tayo dolar. Ni, tatang, naimbagan kayon. Ha? Naimbagan nga. Awan mo't sakit ka. Sa anak mo't nagsakit mo noon niya. Ala, kunak man no maupira kayo ako na ni nanang. Anya? Ay, salawasaw di inayaw. Inyaw awan na, kaya lugar na kabagis na. Kuna nangagsubli jay, hanggang saan mo't gaya man. Di na pa'y gaya minas asikaso na iti dingwan may. No kasta, nagulbod ni nanang? Apay, anya timbaga na kada kayo ay Ay na, namin ano adimawat iti kwarta ta maupira kayo kano. Ah, Ngam saan magayam?
Awan kayo mga minije balayo. Damo mi akag paiso na ospital kayo. Anya, ay nagluko ba't di inayaw. Impambarnak ka na kayaw, tapno makadawat lang iti kwarta. Ay, bakitan nga ulbaon. Di laagbain. Sapay awan ni balay. Jak mamutayan na tatang. Tauray da kami, inyaw-awan na kami ija ospital ako na nakakonfinan nyo. Ngamawang kay mo ijay. Alya. Dito ilagayam ti pakasarakakin ka Ernesta. Apay nga da ka diti balay da jadar na. Anyat kukuam dito. Kuna na nga uraya, ngam awan mo tan. Ay, ginastos nan saan dyan na pangabakan may. Napangabakan nyo itay. Iti online Ada nga mintay tayaan may. Kat na nga ba, ngam awan mo tan. Nukasta. Di tati napananti dinaw dawat mo akwarta. Ay, Agsaw ka. Uway, lakay. Bakitan ka, adyag pampanunaw. Ay, Ala, agawitan. urayok pa inidar na. Alaag, ti kwarta. Sana ngagsubli da jay. Intaray na lakit din ti kwartayaw. Ala, agawitan ko na, no di mo kayat nga uludin ka ayawid. Ay, Ala, awid. awanan. Nasibdot ka na unjay kwarta na pangabakan may kunadidar na. Agamay, kasladyak pa dyan. Intaray nan sama ti kwarta kaun. Gonggo na madang nga. Agasam na itang aramid mau. Maalam pa yan ti agulbaon, gapo iti sugal. Di ka lagbain iti kastangar aramidaw. Mismo a pamilyam, ulbunam. Agasam nga, iti dinaw-dawat mga kwarta ka na iti anak ta. Pati sa kasawam, ibagampayan ang masakitak. Ita, mapagsisilpo ka unti amin. Iso siguro, ngayon panak ijibalay na bayaw. Tapno kampay iday na ospitala. Jay. Nakasalsalon at dataaw. Ng pagbalinam ang masakit. Alay ko. Abay nagsipagol ka gailak ay. Deserve mo, ti masipangaw, tap nagnakam ka. Agdatlatin san tautek mo. Iso ako lugak man. Alay ko. Tatang! Gusto na ito! Di yung dangran ni nanang tani bakutan. Bakitan ang saan ngagpampanunot to'y inayaw. Baybayan yun ni nanang tatang. Di yung kabilang. Tanay kasi mo. Walang arod makukwartan. Ng maala na pala ti magisugsugal. Mala, di kay madanagan. Taikanda kayo iti kwartayo, tatang. Atoy, 2,000. At to'y matidwa ribo tatang. Kwartayaw. Ay, Ay ket, pagyamanak ano'y kandak. Ngamnay, ada pala utang to'y inayo kada kayaw. Baybayan yun dayjay. Basta manipod ita, da kayong tikan mi kan ni Benson iti kwarta. ay, siyak ngay nayaw. Di na kadikan, anak ko. Ladingiton mi nanang. Ngam ni tatang latan ti pangtudan may. Taam muna asalimot-mutan ti kwarta pagbambanugan may. Kaslak pimpiman iti daydakan nito tapanagrik-nak kat kaslawanan pateg ko kadagiti anak ko. Ngam napanunot ko kan naamiris ko ti bidot ko. Aklunak anay gumunak iti sugal, banag apagbababawyak. Mababainak gapuiti naramid ko ngam sinulnitak tinagbasulak babaan ti panangasikaso kiti asawak. Kastamatan kadagiti anak ko kan kadagiti apo ko. Alakastan, pigayam mo, Ernesta. Ala gagayam di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.
Dalisay, may bibili ng tinapay. Ay, sus, hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi. Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yun na Lenny ngay. Para na rin naglibas ang arod kung ganon, sir. Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na raw. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak yung karae, tagsubliak nga dagos di tabekere. Tabaka da gumatang. Naimbag ata, sidaglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di tabekere. Sino nga datag tuk-tuk-tuk itigay? Adama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita. Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa bakery. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Ferday. Ulaw ang apelyido ko. Ferdi Ulaw ang full name ko. Ah? Perde ulo? Oo, ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, ano? Ay, hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi ah. Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay, hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na, ating. Pakisabi mo nga, mag-a-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Ay, naglokon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna padak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no Tagalog. Bagbagay na dyan imbaga na anagan na. Perdi ulo. Na perdi sa mati ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Ferdy? Ay, sir. May bonus naman siguro sa December, ano, sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Ferdy. Stayin kayo ni Dalisa dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat, sir. Oo, sige, at may pupuntahan pa ako, Ferdy. Dalisay, ikaw nang bahala kay Ferdy, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Hindi ganyan ang magmasa per day. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam amot agmasa ti tinapay. Siyempre, baguhan nga rin ako, may. Ganito ang magmasa. Tignan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya syempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sadot ka siguro niya. Ha? Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw unay nga Ilocano ka. Agin ka mo. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no? Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilang idya kalaban mo, kasumiyag ka ni tinakaro abutang mau. Ay, hindi Basta may armas ako, hindi ako takaw, Dalisay. Oh, tignan mo. Armas mo lang pala ang pagkarkarit mo eh. Awan kung mano-mano, wala kang laban. Sobra ka naman, Dalisay. Ay, totoo naman Mala,
Ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumarta ita ta day off ta. Ay, sige. Nga magdigusak pa ya. Naladawak kami na nagreeng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon naknarod niya. Wun. Sige, bye. Bye, Nalen. Saan ka na naman pupunta kay Dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako Feeling mo lang yan, Naboboring kasi ako dito pag di-off natin. Isama mo naman ako Jack na rod kayat. Apay ayada gulit Ingkagpasyal nga siksi ka Wala nga rod akong kasama. Apay, masapol nga dakadwam. Baka hold upin ako. Kaslam ka nung ti kwartam hold up kanyam. Di ka managtaga-tagalog, tamok matla nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay aya nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo ti madurab. Ay, hindi Makita? Dinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kontimot Hagtal na ka. Feeling Manila boy kamot nga. Madlaw pa di takudil mo, taga-away ka. Bakit na naman ang kutil ka? Awan. Basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masursurunak tayo libak mo nga Ilocano ka. Kat pirmi matamad madlaw. May kakaman dito na magnakman. Agrub-rubatak ka. Sasama na ako Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat aya. Kat, kumusta ti trabaho mo, friend? Mayat-mayat, nasingpat matiyang mo. Sika ngay. Ada nga ron pa karuan di bus ko iti grocery. No dakkel ti kita, nasingpat. Ngam na ba si ti customer, nakaungungot. Da kami a sales lady na ti pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Anusam basta itad na ti usto asweldom. Kan, saan nakasipsipatan, huno dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarengreng lumaminsan. Mabuti na sundan kita, Dalisay. Ha? Ni, ada magkayam katuwam Dalisay. Asino day ta? Nobyo? Saan? Saglit lang At mag-order ako ng kakainin ko din waiter! Mag-order nga ako. Nagloko na itataon. Si Murot Kid din. Asino day Jay aya? Jay kadwak ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot Kid din. Kuna na ngamin itay nga sumurot ngam linibasa. Si Murot magaya majak na siputan. Alakit kadwaan tanatan kaasi mo. Umay ka Kid din. Umalis ta iti labisaan. Ije nga to, mapantay ije second floor. Darasam. Ala, kasanon nga no sa pala. Basta umay kan. Darasam na ling. Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, Dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko na itarupam. Bakit mo ako karurod? Wala naman akong basol sa'yo. Basta. Karurod ka. Ano mo man nga isarang-sarang kanyak na itarupam. Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo ako rururod ko. Feeling gwapo ka. Feeling Manila boy ka. Kan aminan feeling at dakan ka. Pagbagay mo tinagan mo perde. Kan ti apelyido mga ulo. Pagbagay mo launay. Perde ulo. Na perdin sanday ta ulom. Huwag ka naman ganyan Sapay ang ganda-ganda mo, Dalisay. Ang puti-puti mo. At ang lalaki ng mga muscle mo. Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Ay, uyawan na? Di ka kundi uyaw. Tad ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam, mayat nga kitaan. Deta kinakutong mau. Ay, Saus, hindi naman kita inuuyaw. Gustong-gusto ko nga yung malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito'y kunak. Maysa. Sige, cute Feeling gwapo. Sir Marco, pwede bang palitan niyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? At bakit naman, Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Oo, sige. Hayaan mo. At kakausapin ko.
Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Ferdy. Ay, hindi ko alam Tinitingnan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka, nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ha? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo ha. Huwag mong asarin. Baka lumayas siya, Ferdy. Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan, ay. Tinapon kit din niya. O sige, hayaan mo na. Pagpasensyaan mo na lang. Nagkaroon lang siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferte, apay nga tutulad ka? Ha? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badok. Nakalabasit matabadom. Eh, hindi naman kita tinutulad. Ay, ingkag sukat, makapasuron ka man. Wala na akong damit. Linaban ko na. Maysa, ingkag sukat kunak na eh. Wala nga rod akong damit. Basa. Siyak madlangan ti agsukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Oh, apay anak kami suot ka, Dalisay. Makapasuron da dya pada nga Ilocano. Ni ka di manin Ferdy ti bagbagam? Ay na, nagmayat lakit din akuddo-kuddotan. Nga niya launay ayat ti gurguraan kang kuhana. Nagprisko nga rod, feeling gwapo. Kahit adamay tsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kan ti may sapay akasursuron ko, paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mo't nga Ilocano ti Luko. The more you hate, the more you love. Kunada mo. Ay, punos mo't di ura aw-awan. Ha, hoy! Anyat sit-sit-sitam dita si Ka Ferde. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sungbatam tawag mo, feeling. Hilaw, inang. Ha? Kaano ba Makitam, Ilocano ti Luko a Ferde. Ay na, makapasara talaga. Amang guaya! Amang kao! Apay kaya di nakinuray! Amang! Apayutan! Sige, ilang! Agawin na kadagaw! Bye! Wala. Dalisay! Ay, anyat sangitam, Ferde. Ni amang kao! Natayan! Imbati na kamay! Anya! Ay ka, condolence Ferde. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdy. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi, wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabahom dito'y Ferde. Narigat ti sumapol ti trabaho dito'y Manila. Nasingpot pa ni boss. Ay, hindi na. Dalisay. Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Sir, sayang naman pag hindi na bumalik si Ferde. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, kwa sir. Noon yon. Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin, Dalisay. Para babalik ako. Perde, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano. Pasensya No, inlibak ko ng Ilocano Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya, kiti panagawid ka. Palubusan na kamot ni Sir Kite. Tapno sigurado ang agsubliyak dito. Kwa? Makaamo ka, Ferde? Nay, adamat ka dwa masimang pag, Ferday. Ay, wen inang. Ni Dalisay. Kayan ayat ka inang. Ha? Ferde?
Dalisay, iso ni inang ka. Agmano ka? Agmano ak nana. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matin. Naimbag man ta kinayat mo to'y anak ko. Ay, kwa. Sige inang, tayam amok ni Dalisay kadagiti kakapagyan tayaw. Abtoy ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no dayta ko na ni inang. Apay mat ngayon baga manobyan ha. Ay naman. Di tanto mo ilatrong na. Agraraman. Ay, unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making kano bilang agarem ha. Mariklik nak mukay. Agpada ta itirik na. Kras ka. Kit amok akayat na. Saan ka day? Feeling. I love you, Dalisay. I love you to ko namutin na. Di na kon parigatin. Dakamukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wain. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo ni tatang mo. Inawaga ko ni boss. Saan tan nga agsubli jay? Anya? Planuin taki, di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pala nakaklon, day takasarti ibagbagamon. Ay na. Amok ka mabayin ka lamang ibagay ti I love you kanya. Amok nga ayatin na ako. Apay no di na kay ayatin, sumurot ka nga rod kanya. Iti pa nagawid ka. Alaman. Ha? Iso nga kasarta ki dain. Talunin ta ti talon mi dito. Taawanin ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, Dalisay. Taadaw, ti bagas kin natang dito. Ado pa'y ti tarakin ko amanok dito ya. Iso nga kasartan, way. Taagasawa ta ki dain. Manang Biyana! Nakaluto ka, Diana. Wala nang nakaidasarak pa yun Manganta yun. Sige, tama bisina ka. Aday tati plato yun, nanang. Ne, adda umay Anti Sulay. Sandaya na. Umayak man. Ni manan insan marsyano, nanang. Ala, inka pastor kandi kasinsin mo, anak ko. Wala nanang. Umayak man bumulot iti sinulid yo, antay. Nay. Naimas ati si daon nyo antay. Insan? Nagadubo ni Diana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Ay, saan pa'y antay? Diana, yala am ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Oh, ato iti plato minsan. Ay na. Kapabayin minsan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababay na kaon. Ay ket, mairanamot nga ron nga panangan. Nukas ta nga umay ka dito yung balay. Di, mangang kamitay. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay, mangan kakiday. Ay na. Solve. Nabsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y lasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangang kaming kumana. Tugot ko iti kaldero. Nangana ko. Nabsugak. Nanganam, Sa dino pa'y kuma. Iti balay danti suling anya, napan ka man na nakipangan. Wen, tanim imas ti sida inday jay. Awam mo ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Kaslajak mabsog mo kakasta ti sida. Di ka lamabain iti kastangar aramidam. Pagbainak kumangay kakabagya mo ida. Najakab kabagyan ida. Isuag bayinak. Ngam kapamilyak dagi jay. So nga wanti rumba nga pagbainak. Uray pay. Kin may sa, awisin dak mga rod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagapan niya o, Auntie Suleng. Ijay, tsindaan, kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anyat ginatang yung apang malaman niya, Anday. Makasidsidaak nga rod iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas Anday. Sige, tayawid kun to'y pinalingkek, kaanakan. Sige, Anday. Kaimasin niya, tiag lutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan. Nahustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas na nang. Aduman timakan ko no kastoy laeng. Sige, mangan tangaro din, anak ko.
Agaukan iti inapaw, tanakagauak matin iti sidaan ta. Wala nang. Ante Sulaeng, insan da yan ha? Umaya man? Ne, nakasinsin mo. Ingkalukatan tiri daw, tasyakon ti agaaw. Hanyaman nga tati masapul na. Amangan no adaman buloden nan Ala, ingkalukatan ng tiri daw. Anday. Bumulod ak man itinil cutter yaw. Nangikabilam iti nil cutter, Diana. Yan na day Jayan. Ay, day Jayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyaman ak. At idog naminin, nagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nil cutter may. Kin, dituya ka ngag nil cutter, anday. Nangan kan, Marciano. Ay, saan pa yung araw, anday? Umay ka tamangan tayaw. Kababain, anday. Pagbain ng kumamay, mga kakit din, naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan nito, anday. Anya lakit tin aya. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Wala nang. Oh, ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, anday. Sige mga anak nga raw. Ay na, agrawamon na dyan Marciano kabagis. Di yung amin ruwamon Dila makipangan ti pagalistuan da. Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala, agrawamon. Kanayon nga umay makipangan dito'y balay siya. Imbis makatipid kayo, saan? Ta may laklak aman na di atao iti kanadya. Ay na, makan laday ta. Saan ang nasayaat ti agim imot kabagis? Ay na, masuruna kini na dyan Marciano. Isukat ti makan andan nga umay makipangpangan dito. Ay, kabagais. Anya si Dayo ay. Paksiw nga ikan. Kantay prito a karnit baboy. Ay, ada pa ya. Adapay mo. Mangan ka. Inka ni di kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, umon man ta. Tani, mabisina kabagis. Yakpay nga minangan kahit. Ay, wait kabagis. Nakapinsyon ka. Weng, apay aya. Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuna. Ha? Bayadak tumot laeng. Igidan kung to abayadan jay sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba iti akwartak. Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana Awan mo't bibiyagan na. Ado, ti kwarta na di anak mo. Ha? Anan ka ba, guys? Maasi ka kanya. Si ka lang ti amok nga satgan. Si ka lang amin tinaanos amang patpautang kanya. Kaya naghimot dagiti kakabsat ta. Si ka ti kaanusan. Isu a paborito ka akabsat ka o ka ba, guys? Sige, mabait lang nga raw. Tayo nakalaan ti utangam kabagay. Adda pa'y kwartam, anak ko. Adda pa'y matnanang. Ikanak man pa'y iti igatang ko iti agas ko, anak ko. Adda nga minangusarak iti kwartak. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo mat Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo, ngam di pa'y nagbayad apulos. San nga utang ti aramidan na nanang, no di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga rin pagbayad na. No kastasan ang makabayad, di yun pa utangan nanang. Anya ka mat Diana. Kabagis ko dayjay. Apay aya nga imutam. Saan ko nga imimutan? Ibagbagaklaan ti agtay. Naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti daydi amam nga imot. Ay, awan manan. Sabali man ang tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mersay. Dapapanak. Papanamanon, kat pananganon. Anyat linuto ma si Dainaya. Naggisaak iti sayuti. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayo ti sidag. Gurrood to man nagurrooday. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti posporo, iti balay danti sulay. An-anwam ti puspuro kat addamot tay later. Posporo nga rod ti kayat kung usaran, Mersay. Makasinik ti later. Mangan tayo nanang, nakagaw akon. Sige. Ante sulay. Umaya man. Simre kaklatan nakalukat mo tiri daw yaw. Umaya ko mabumulot iti posporo yaw, antay. Mangan tayo pa ka anakan. Ha?
Anyat si Dayo aya, Anday. Sinigang nga baboy. Ay na, ay, nagimasay. Umay man na naging bubulog na ito kasinsin ko. Ngumkit di, umay makipangan tigagara na. Oh, Diana, nakamatider ka matlata di tanan ko. Yala am iti plato ti kasinsin mo at ang mga dito yan. Huwan na. Ay na, siyak ti mababain iti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Iso ama sa dutan nga agtrabaho, taad da namnamaan na apakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho. Anya? Wan, Diana, kadno kanayon ti apa may. Uray saan kanon nga agtrabaho, taad damot pakipangpanganan na itinaimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito kanon ni Antisuling akaanakan na. Ha? Ken pagpasikat na pa'y ti kanayon na apa nagdulse iji balayo. Cake kaskada ice cream kano ti kangkanan na ijay. When ta-open mo't nin San Marciano ijabalay Mercy. Dayta nga rod ket. Paglastog na unay dayta. Iso ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana pabalinti kasta, Mercy. Kasano nga iti masakbayan ti buklan nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan. Wan nga rod. Mala, di ka madanagan ta kasaritak tumanan ni Nanang. Panoy nuyan na ngamin ti aramidan dagiti kakabagyan na. Iso nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Siyaklaang ti kay kayat na nga antina. Kat ni makabagis ko. Siyaklaang mo ti kay kayat na. Tasyak ti kaanusan kada kaming akakabsat. When taadda kayat da kayo. At daman kinawan kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot. Gapo iti panang panpanoy-noy yo kadakwada. Basta pa kay dayawak ti aramiden dagiti kakabagya. Asyak ti asit ganda. Tamang ipakita anasaya atak atao. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya ka bagays. Ay katuan kabagis. Sika ti paborito ka kabsat. Tada singpet ka akais istorya ka bagays. Naidaklan ka akabsat. Pagwadan ka. Awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagis. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat. Naasi ka, ken naparabor ka. Madingamin ti agim imot kabagis. Tano na imot ka. Imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasaya at kaakabsat. Sigurado, ngayjay tulangit ti papadam numatay ka kabagis. Ay na, sa anak pa'y amatay si Kamik. Ay wen, agbiag ka pa itinapaot. Ay wen gayam, pakipirma man day kabagis. Anya day ta? Awan tay ay glass ko. Jack mabasa. Ay na, di mun basaan. Basta pirmaam na ta. Tapagsayaatan mo't na day kabagis. Pagsayaatan nga. Adda ka no itida para kada tayo as senior citizens. Kastaya, mabitla nga raw tayo nakmangala iti bullpen. Ay, sana, adda bulpin ko kabagis. Dito na eh. Nakasaganan, na itala agpirman kabagay. Anday, pautangan dakman. Nagpensyon kayon san kay? Manot ka sa pula maya, Marciano. Ay, kwa. 3,000 pesos ko ma, Anday. Ta, gumatang ak iti yero. Ta, nadadaalan ta yero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay, ado ti ag-agasak iti bagay kaanakan. Tumawat kay to pala kininsan Dayana, Anday. Anya, Alan, Anday, kakaasi kami. Sapay addaw may abagyaw. Mabasa kami di balay. Taabot-abot ti bubong may. sige, mabitla nga raw. Adda kwartam, Diana. Gimatang ako iti agas yon. Tamok nga awan manan kwarta yon. Pasensya ka pa ilaeng, taimutang man ngaminan di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah manganta yon nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan. Puro anatang nanang. Gusto pa'y lang ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day kasinsin ko. Antisulang, adda kayaw. Kunakun kat. Adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka ka di agim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ang panangan nyo, Anday. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman na, Insan. Insan. Di mo sa pinagautay karniya.
Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men, ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ha? Ay, kastaya, insan. Ay, kwa, nabsoga gayam, antay, insan. Nanganak gayam ni balay. Nalipata, muti na nanganak gayam ay. Abay da jay, nalipata agpaisaw. Ha? Sige, insan, antay. At dapay gayam papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan na naimas ti masida? Saan na apagan ano ti mangan? Ngam no karne ti sidaan, ay na, isupay ang ti makaun-una asong mangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di na magsidsidan iti karnay. Puro mo anatang ti sidsidan da. Mayat kit di atin natang. Manjak, aguro ti tiyan ko no natang ti sidal. Nagtumar kayo ni Tiagas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga may dagiti kakabagya itay nakaturog, ha? Awan, mate. Ay na, di yun namnaman dagi dyan at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karanda kayo, tagsakit kayon. Ngam ka tawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan. Apay ngay akas jayda. Isong amuyo ita, nanang. Nana Suleg! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabit lang, nanang ah. Inakitaan no, sino day dyan? Apay asak ti singiran yaw. Kadyak mat ginargaran turan day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi ngamin ama sa pulan ti kabagis yo? Iso ada kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran turkan kwa na nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo day tananang. Da amo akin ko na. Di namat imbaga nga utang gayam dayta. Ti imbaga na kat pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma akmat adagusan ah. Manang Biyana! Nanang, apay nga tangag purpur mo ti buok kong. Nan, kita agman. Allah, wala pa siya. Nagadumat ti purpur nan. Nagkukuka edi rabi aya. Hindi na minsan arabi iya, nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Kat, isumot lati wayak apa nagkuko. Tandamot trabaho. Natangken nga ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti may bagbaga kada kayo. Ay na, aday takay manun. Sa baling ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Wen ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulad kan kada kwada, Ilma. Ay na, nanang. Aday takay manun. Natangken kit di ti ulom Umapa kay manun. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayong agi na. Dahita anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya mo ni Idirabi Sumot lang agap-apa kayo manin na. Apay, di mo amaw nga doon dinada ka, isti pa nagkukumit tinasip nga, Ilma. Agpurpur tipo, kinagapati anak, kinaganak. Ay na. Da kayo matlatag arami diti pag-aapaan, tatang. Nanang. Aggugubat tayo no isaw. Natangken namin ti ulong. Iso nga aga-apa tayo, Elma. Basol mo, no apay nga agaapa tayo ita, Ilma. Basol mo! Makapakatawa madadya ka trabaho, manang. Kat, hindi kwan. Anya nga iti simaro na napasama ka ding. Natinag na, di pustiso na. Ay, gulimag kayo man nagkapsat. Isardang yun ay tapan nagkakatawa yaw. Ha? Amuyo, Domingo ita. Ngam kumanatawa kayaw. Man ano kumay ano Domingo ita, tatang? Madingarog ti agkatawa iti Domingo. Aldaw para iti apo ti Domingo. Iso nga gulimag kayaw. Makakatkatawa kami nga rudmet, tatang. Ako limag kayo kunak, Arleng. Kumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, nakitang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrag kayo ka nagiti silid yaw. Tayo kaya agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Ilma, mapantan iti silit ta. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Hostom, ti katawa kunak. Uwan, tatang! Kaano nga
ngayam amunak ka dagiti dadakkel mo, Ilma. Kuwang amin. Ay, Anya, kuwang amin. sigurado ka? Nakasagana kan asumango kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawaya akmat ka namang sarsarong karking ka, balayaw. Sige nga, Ron. Ipasyar ka balay ni Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Kaayan-ayat ko. Ronald, iso dadagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana. Anya trabaho, baraw. Kwa, balsamador, tata. Balsamador. Balsamador ka! Ay sus, bari-bari. No ada kayo asimurol si dito atao. Pang-asiyaw ta, di da kam an-anwan. Ay, Arlene! Arlene! Apay, Nanang? Mangyatag ka man, darasum! Ha? Anyaman ti bagbagayon man? Ay na, tila isang sangpo mo dito balay ilma. Mangyatang tayo. Tama nga nusir kanti malas di balay tayo. Ronald Baraw. Mabit lang ha. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Oray no nasingpat no pasigmat akararwati nakaubakan ko na. Balsamador mo gaya. Anyaman dagita nga ibagbagayon, aya. Ada third eye ni Nanang yaw. Adamit fourth eye kaw. Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin ko na. Ay na. Saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakita ti gugut na idi nagisod. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray siyak. Nadlaw ko mo tayo na. Kan medyo bangkeng tagong na. Mas masadya may isang abot tagong na. Nalawlawa tayo kanigid. Nalakamay abot ti kasyay. Nalakamay disgrasya. Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit ang matay dayjay. Tabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ibagbagayon. Apay nga baboy, nagdakkel mo ti lapayag na. Nga mapit mo't amatay, takanayon da parchen. Uyawan yung di tao. Sana pa naguyaw. Ibagbagami la ti akpay show. Wan, iso asinamon na dyan lalakay. Na mabalo ka adagaw. No iso ti pakiasawam. Babasit na kitilapayag na. Mala, huston manang. Di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti imbagbagadanahan ng kantatang. Manang? Basol danahan ng kantatang da ito'y. Adamat basol tinobium Di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan di panagayat nakin ka, Manang Elma. Arlene. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinobyok? Apay tinobium, Arlene. Kaya't nan ngagkasar kami, Manang. Amangan no addaman maibagadananan kang tatangan. No siya si ka, agkasar kayon itilimod. Sigurado adilawan damanan. Among matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabuti nga, Manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang pag Arlene. Ni Johnny, Nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nubiyong. Apay nga itala nga ibagam. Mabuti nga ngamin, Nanang. Amangan noong tandak. Saan kami nga agungot? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, Nanang. Si Pengti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, Nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki? Taado ti nakitak amadas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng pala ang tanubyong, Arlene. Saan mi akayak dayjay aparakin ka, Arlene? Taapay mo't ngay, nagsingpot ni Beltran, tatang. Katnusiping ka no ti tangan ti iba na. Ay sos, isukat na kanto dayjay. Ha? Duan to ti asawa dayjay. Tila ibagbagayo mat, jackpot yun. Adula amin nga ibagbagayo. Ay. Di ka suksukir. Pausto amin nga bagbagami, Arlene. Kan kuna ni Nanang Mau, nagsabat nagitikilay na. Nauyong tikas jay. Anya? Kakasikan to, itikabel kin kwa na. Isu asinam dayjay. Sana may karilay kin ka. Agbabawi kan to, no iso ti pakiasawam. Ay ayatak ni Beltran, tatang. Awan serbe day tangayat-ayat.
No agtuok ka may titisidog na. Sinaab na jay, Arlene. Oy, Ima, umay nakakano-pasyaran ni Manong ko. Crush na ka, sika. Ha? Ala nila yan, tili ibagbagahan na. Saan man, crush na ka ni Manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kano-pasyaran. Agpakpakuyog nga rod kanyak. Anya? Kuyog aktowen. Di mo bas-basto dun ah. Nasiyang patmat ni Manong ko. Nagagat pa. Awan bisyo na. Isu adi mo bas-basta dun, wan. Sika talaga. Ilma, umay ka man. Taday para amit kukin ka anak ka. Ay, naimbag nga orasyo, tatapipiyang. Ay, kastamat, Lia. Adabi ti para amit ka kan ni Elma. Way, Sige, agawid akmatan, tatapipiyang. nangagaw ti imbagaday jay Alia. Yak kaya ti kabsat na at parakin ka. Ha? Ay, di mo pasang bayan dito'y balay ti kabsat na. Tagisang part, iti malas na jay. Anya? Di mi peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, idinat pakalbaw. Di mi peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kanto masalak ni banda jay no adapigan. Tila ibagbagayo man nun. Ay, makamukan o di ka mabatay. Basta jak kayat na di alalakay, para kita. Elma, Arlene, bumakit kayo na abala siyang. Apay awan plano yaw, makiasawa. Ay na, kasano ang makiasawa kami, kat masagat mo't nagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Wan nga rod iso nga ita. Awanon ti agaram kada kami, tabumakat kamin. Mabalintay. Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo't nagiti agar-aram kada kami, ide kaububingan mi pailaan. Makiasawa kayo. Awan pulita yaw, aba. Eso makiasawa kayo. Wen, uray adala ko mamay siya, makiasawa kada kayo. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga min nga't at tengyo. Anya ngay, nabakitan kami na bagbalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayo. Anya? Wan, ikuyog kuntaw dito'y balay. Takayat na kayo, amam-amaw. Pagpilyat to, nuasino kada kayo, ti kayat na nga asawaan. Ni manang langan Manja, sikan Arlene. Ay, di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babalasang? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Kay ikuyog ko, intong bigat ni Antonio. Nagpipintas mo't gayam na gito'y anak mo, Pipeng. Asino ti kayat mau kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama ng tagbagay kayo. May sak apinsyonado, ken negosyante abalo. Eh, si Carlene, si kantiyaram ko kini Antonio. Tauray lakayan, patyag natin dog pa itibiyag na. Taragdakal kilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakitak langan na balasang. Si kangarudan, Ilma, nalawa timuging ni Antonio. Nalaing tog tagbalingan na kayo. Manjak tatang, awan plano ka magkasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlene, Ilma. Nabakitan ka langarudan. Kundi pangina kayo pailang. Dabo matlakad na kayo Isuan na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mo tutupan ni tatang. Sika, Ilma, tasika ti bakbakay. Sika, ti makiasawa kini Antonio. Agkasar kayo, ni ti kabitan na panaway. Ano niya? Diyak kaya ti makiasawa ka ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma. No apay mo't nga minakas jay gananang kan tatang Inis istriktuan data iti kalabas. Sa itata na bakitan tan abalasang, pilitin data na makiasawa iti dita mo't kayat. Wan nga rod lakay pay mo't nga rod. Ay, Apay, anyat sangsangitan niyo, tatang. ni Antonio. Natayan. Niya? Ay, salamat. Ayat ko na, Ilma. Ay, awan, tatang. Awanan. Sana na matuloy ti kasarayo, Ilma. Tanatayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Daktal mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay mo tadagos. Mamat pati kay tumat kadagita.